Kasaysayan sa Barangay Kapitan Bayong. Ang Barangay Kapitan Bayong usa sa 13 ka barangay sa Impasugong, Bukidnon. Kaniadto, gilangkuban kini sa duha ka sityo, ang Makupa nga sakop sa poblasyon ug ang Patulangan nga sakop sa Impalutaw. Ang ngalan nga Makupa nagikan sa daghang kahoy nga makupa sa lugar kaniadto. Samtang ang Patulangan nagikan sa daghang pato nga makita sa maong dapit. Ug usahay makalangay sa mga manlalabay nga moagi. Niadtong Pebrero 23, 1969, nahimong opisyal nga barangay ang lugar, pinaagi sa usa ka provincial board dissolution. Sa pagpili sa ngalan, adunay dili pagkasinabot tali sa mga taga Makupa ug taga Patulangan. Ang matag grupo gusto nga ang ilang sityo ang mahimong ngalan sa bag-ong barangay. Aron malikayan ang panagbangi o pagpreserbar sa panaghiusa, gisugyot ni Anastasio Gayon na ang ngalan sa bag-ong barangay kay Kapitan Bayong. Isip pasidungog kang Salvador Manhura, usa ka respetado nga leader ug Kapitan del Barrio nga mas nailhan sa angga nga Bayong. Ang maong sugyot gidawat sa mga lumulupyo ug nahimong opisyal nga ngalan sa barangay. Si Kapitan Bayong nahinumduman tungod sa iyang kaalam sa panaghiusa sa mga tao ug pagsulbad sa mga panaglalis. Usa siya sa mga leader nga nakatabang pagpalig-on sa panaghiusa sa mga Muslim, Kristiyano ug lumad sa unang mga panahon sa Impasugong. Ang unang nahimong kapitan sa Barangay Kapitan Bayong mao si Esteban Gayon, na adunay dakong papel sa pagdumala ug pagpalambo sa bag-ong natukod nga barangay. Karon, ang Barangay Kapitan Bayong nailhan isip Cinema Capital o Bukidnon. Tungod kay daghang pelikula ang gikuhaan dinhi. Dinhi usab makita ang Impasugong Communal Ranch, usa ka 642 hectare ranch nga adunay nindot nga green hills ug mga baka. Sa kini sa mga paboritong laaganan sa mga turista sa Bukidnon. Kini usab ang only communal ranch in the Philippines nga gidumala sa LGU na nagpakita sa kalambuan sa agrikultura ug pag-atiman sa kahayupan sa Impasugong. Gikan sa duha ka sityo nga kaniadto adunay kalainan sa opinyon, nahimong usa kini kalig-on ug progresibong komunidad. Ang kasaysayan sa Kapitan Bayong nagpahinumdom nga pinaagi sa panaghiusa, maayong pagpangulo ug pagtinabangay, mahimong mulambo ug mulig-on ang usa ka komunidad alang sa umaabot na henerasyon. Carlit Stories po. Salamat tungkay sa pag-ubay.